Una sa lahat, palakpakan po natin ang ating Panginoong Diyos. Praise the Lord! Sa ako ng gisulti pagsugod, karon mooy Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw. Easter Sunday. Tubago na itong pangutana. Una, Domingo sa Pagkabanhaw, unsa ni siya? O in English, what is Easter? So, dili pa ito bagong pangutana, sa mga pag-agi, ayaw mo kalimot sa assignment. Ebanghelyo ng Domingoa, Ebanghelyo ni San Juan. Asa mo kayo Ebanghelyo? Ebanghelyo ni San, Kapitulo 20, versikulo 1, ngadto sa 9. Asa mo kayo Ebanghelyo? Ebanghelyo ni San, Kapitulo 20, versikulo ngadto sayo sa buntag, miadto si Maria Magdalena sa lubnganan. Og nakita niya nga ang bato miligid. Og itong nakitaan, wa na ang pateng lawas ni Jesus. Kapandito gyapon ang lino, nagiputos o panapton siyang ulo. Kanimong Ebanghelyo, usanin sa mga prueba nga nabanaw si Jesus, kay nawa iyang lawas. Pero ang gipakailap sa mga Hudiyo, nga ang iyang lawas, gikawat, maong nawa. Pero kung gikawat pa, pangutana, ngano ang giputos, nga lino, panapton, gi-arrange. Ikaw kawatan, makanahuna pa kag hipos? Wala gibiyaan, kundili gihapnig ang giputos nga panapton ug lino siyang lawas ug siyang ulo. So kini mo Ebanghelyo usa ni ka prueba nga nabanaw si Jesus wa gikawat apan nawa. Ebanghelyo ni San, Kapitulo, versikulo ngadto sa pagka-bright ni mga bata. Atong tabangon. Una, kining Domingo sa Pagkabanhaw, unsa man ni siya? What is Easter? Akong pamalandong, akong gitagaag, kahulugan, ang pulong Easter. Easter is spelled as susunod. Easter. Unang pulong, E. E means empowerment. Empowered. Ano mo may bao? Tungod dining Easter, you and me and all of us are empowered to do good and to avoid evil. You are now licensed. Nabandnaw ng Ginoo. You are now licensed more to be good here on earth. Kay empowered man ka, licensed naman ka to be good, kung maayo, kanang imong pag-adik-adik, hunungan na. Empowered na ka to do good. Good din ng drugs. Di man na good ng drugs. Empowered to do good. So drugs, hunungan na. Good naman ta. Kung mahimo, kanang imong drinking, minimize na. Good naman ta. Kanang imong smoking, stop na. Good naman ta. Kanang imong gambling, kung mahimo, ayaw na. Kay empowered to do good and to avoid evil. Oy, smuggling, ayaw na. Corruption, stop na. Easter, E means empowered man. Empowered license to do good and avoid evil. O sa sunod nga letter,
O say E. A. Gusto ng letter E. Sa E, gutaw no? A. Gusto ng letter? A means accomplishment. Accomplished. Kaning Easter, one of the accomplishments is confession. Kuha mo nakabantay. Paabot na ganing Kwarisma, si Manasanta ganing siya, sa di pang Pasko sa mga panaw, kadaghana to, kanimo, kanako, o kanatong tanan, nangumpisal ta. Panahon sa Ibis Santo, nangumpisal, daghan kaayo. Matakilid naman ko, pikas naman ko, atas naman ko, nakatug naman ko. Di pa nang umpisal, Pader, pwede Tagalog? Tagalog pa. Ako po'y nagkakasala, Pader. Kailan yung huli mong pangungumpisal? Kasi kanay mga igsoon, mangumpisal gani ka, imong isulti ang imong katapusang kumpisal? Kailan yung huli mong pangungumpisal? Ang huli kong pangungumpisal, nahunong? Huli kong pangungumpisal, kung kailan sa huli kong pangungumpisal, nakalimot, nasyak. Muna pag binisya ba, nanungumpisal ako sa, kung kano sa may katapusan na mong kumpisal, sa sukad masukad. Kung kano sa ama sa sukad masukad. Nalimot. So, sa mga ito, sukad masukad. Akong komedyahan ko, wa pa masukad, wa pa masukad. One of the accomplishments of Easter is confession. A means accomplishments. Muna, kanino tunta? Nga ikaw, ako, ning panahon sa Kwarisma, ni may Semana Santa, nakukumpisal mo. Kaya kung kamo nakakumpisal, A means accomplishments. E, empowerment. A, accomplishment. What's the letter? S means sympathize. What does sympathize mean? Sympathize means feel the groove of the moment. Feel the joy. Hoy, Easter, malipayon ta. Kay nabanaw siya. Nalipay mo ha. Nalipay. Nalipay mo ha. Nalipay. Nano malipay ba ta? Uy! Kaysa pagkabanaw ni Jesus, gipadala sa itong Diyos ng Amahan, ang iyong bugtong anak, atong Ginoong kasi gipada, Ginoong So Kristo. Kasi gipada, atong Ginoong nga atong saman, manunubos. Kasi gipada, atong Ginoong So Kristo, nga atong sa tibuok katawhan. Pataka sa kada. Ug mao na. Sympathize the joy that Jesus brings on Easter. What's the sunod nga letter? T. T means thanksgiving. May kanta. Give thanks with a grateful heart. Give thanks. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Pasalamat ta. Gihatag niya ay ang bugtong anak na si Jesus. Og tungod siyang anak naabot
kabanaw. Human sa nagkasakit, namatay sa krus, humatulugan na labanaw, aron kita malawas. So, nga letra, E. E means empathize. Katong sympathize, to feel, but to empathize means to internalize. Nga kaning panahon sa Pasko sa pagbanaw, hinaot pa ta, nga ikaw nakaamgo, nga naa ang Ginoo. Ikaw ug ako, gi pasaylo. Una ko na problema ka, ay nagproblema ha. Kinabanaw na siya. Kung nagkalisod-lisod ka, ay naglisod-lisura. Kinabanaw siya. Kung nasakit ka, maayo ra ka. Nabanaw man siya. Kung wa kay kwarta, sige na. Makakwarta ra ka. Kinabanaw siya. Pasalamat ta. Thanksgiving. Kinabanaw. Empathize. Imo dang i-internalize. O katapusan, katapusang letra, R. R means resurrection. What does resurrection mean? Resurrection means from death to life. From darkness to light. From sadness to joy. Sabi ni siya pa, magbinuutan na ta. Kaya nakabot na ang pagkabanaw. E, empowerment. A, accomplishment. S, sympathize. T, thanksgiving. E, empathize. R, resurrection. Palakpakan po natin ang ating Panginoon.